Eleksyon, ayaw nagdagan kay dili ka padagun. Karong niabot ang eleksyon, pagkatam isang mga pahiyom sa mga kandidato nga hangol og posisyon. Daghang binutbot nga plataporma, bisag walay angay mudagan pa, kay ang ginaapas kung mudaog ang sweldo ra. Ang amigo ko ng umpanya, siya independent, way linyada, kay bisan og sa microphone di ka mao nga mo istorya. Nagdebate sa entablado ug pagkalingaw pagkabibo, kay halos sugarol ug palahubog ang ni kandidato. Nangyamiid ang mga tawo, kay nidagan ang akong amigo, nga permi mabusog ug mahubog nga way gasto. Ang amigo ko ng umpanya, siya independent, way linyada, kay bisan og sa microphone di ka mao nga mo istorya. Akong amigo naniguro, nang hatag og kwarta siya sa tawo, nga tag usa gatos ug may bugas usa ka kilo. Ug sa dihang puwerteng niyang laguta, human sa eleksyon ang resulta, usaray ni butar kundi iyarag yung kaugalingon ra. Kwartag bugas iyang gipanghatag, kay gitukobra. Unya, mudagan pagyud ka?